Giuyunan sa Provincial Board and Joint Venture Agreement tali sa lungsod sa Cordova ug sa Metro Pacific Tollways Development Corporation. Gikatakda nga masugdan na ang pagtukod sa Cebu-Cordova Bridge sunod tuig kung matapos sila sa paghikay sa gikinahanglang mga permits. Si Luan Mirondina sa report. Kantidad sa 27.9 bilyones pesos ang Cebu-Cordova Bridge Project nga magdugtong unya sa mainland Cebu ug sa lungsod sa Cordova. May gitason kini nga 8.25 kilometers diin ang usa ka tiilan mahimutang sa dakbayan sa Sugbo samtang ang usa sa lungsod sa Cordova. Mato ni Dante Bautista sa Parsons Brinkerhoff, consultant sa Metro Pacific Tollway Development Corporation, nga sa ilang pagtuon, tukma lang ang gilayon sa Cebu-Cordova Bridge, sa First Mactan-Mandawi Bridge ug sa Marcelo Fernan Bridge. Subay sa pagtuon, mukita ang bridge og 1.3 ngadto sa 1.4 milyones pesos sa unang tuig. Ug ubos sa joint venture agreement, adunay bahin nga 1% ang dakbayn sa Sugbo ug lungsod sa Cordova gikan sa kita sa Cebu-Cordova Bridge. Toll fees, but it ranges from 36 to 41,000 vehicles per day. Per day? Purely private or? These are mixed traffic, cars and other goods vehicles. The advantage here is that from day one or from year one, the LGUs will already have their share. Aron makabawi, mangolekta unya ang Metro Pacific Tollways Development Corporation og 89 pesos nga toll fee alang sa gagmay mga sakyanan. Mas mahal ang bayad alang sa mga dagong sakyanan ug heavy equipment. Gipaabot nga magamit na sa publiko ang Cebu-Cordova Bridge sa tuig 2020. Luan Mirondina, Balitang Bisda.